Mga igsuon, karong Nobyembre 1 atong saulugon ang relihiyoso nga kasaulugan nga mao ang All Saints Day kun adlaw sa mga santos, nga mao ang paghandom o paghinumdom sa mga santos na ilhan man o wala mailhi. Aduna ba'y mabasa diha sa Biblia nga handomon o hinumduman ang mga santos o mga balaan? Ang tubag naa. Tin-aw nga mabasa ug masabot nga gipahayag sa Dios diha sa Hebreo kapitulo 13 bersikulo 7 nga giingon, hinumdumi ang inyong mga pangulo kaniadto nga misulti kaninyo sa mensahe sa Dios. Palandunga giunsa nila pagkinabuhi hangtod nga namatay sila ug sunduga ang ilang pagtuo. Ang giingon nga hinumdumi nagpasabot kana nga handumon, ug ang giingon nga pangulo mao ang mga tawo nga nagdumala ug nakigbisog alang sa pagtuong Kristiyano ug nagkinabuhing balaan o santos. Busa biblikal ang atong pagsaulog sa All Saints Day kun adlaw sa mga santos. Busa atong handumon ang mga santos aron ato silang kapanig-ingnan kung giunsa nila pagkinabuhi subay sa kabubuton sa Dios. God bless, igsuon.